ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios, ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Sabado karon sa ikaupat nga semana sa pagkabanhaw, padayon tang nagampo alang sa kasulbaran sa atong krisis karon sa panglawas tungod niining COVID-19. Nya iapil sa nato ang atong mga pamisa nga gidawat dinhi nga atong gibasa kaganiha. Nya nasa roy dako diri namong selebrasyon, dako ba? Dako blawas din. Among birthday kauban namo sa akong sekretary si Remy ato sang iyampo nga magpadayon ng iyang kabuutan ug ang iyang mga mahal sa kinabuhi mapanalikdan sa COVID aron nga malipayon sila magsaulog sa kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O makagagahom nga Dios, hingpita kanunay dinhi kanamo ang sakramento sa Pasko sa pagkabanhaw aron kami nga imong gibag-o pinaagi sa bunyag nga balaan makapamunga og daghan ubos sa imong panalipod ug makadangat kami sa kalipay sa kinabuhi nga way katapusan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Sa pagkasunod adlaw ipapahulay, hapit tanang tao sa lungsod, miadto sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. Sa pagkakita sa mga Hudiyo sa daghang mga tao, nangasina sila ug misupak sa gisulti ni Pablo ug ilang giinsultuhan siya. Apan midugang hinuon ang kaisog ni Pablo ug ni Bernabe ug niingon sila. Kinahanglan nga kamo ang unang walihan sa pulong sa Dios. Apan kay gisalikway man ninyo kini ug wala kamo mag-isip sa inyong kaugalingon nga takos sa kinabuhing dayon, biyaan kamo namo ug mangadto kami sa mga dili Hudiyo. Kay kini ang gisugo kanamo sa Ginoo. Gibutang ko ikaw nga kahayag alang sa mga dili Hudiyo aron pinaagi kanimo ang kaluwasan moabot hangtod sa kinatumyan sa kalibutan. Sa pagkadungog niini sa mga dili Hudiyo, nalipay sila o gidayeg nila ang mensahe sa Ginoo ug kadtong gipili alang sa kinabuhing dayon na himong magtotoo. Ug mikaylap ang pulong sa Ginoo sa tanang dapit niadtong yuta. Apan gihulhugan sa mga Hudiyo ang mga kadagkuan sa siyudad ug ang tinamod nga mga babayeng dili Hudiyo nga mahadlokon sa Dios. Aron lutuson nila si Pablo ug si Bernabe ug hingilan sa ilang dapit. Gitaktak sa mga apostoles ang abog sa ilang mga tiil bato kanila ug mipadayon sila sa Iconio. Nalipay pag-ayo ang mga tinun-an ug napuno sa Espiritu Santo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo Responsorio. Ang tanang kautlanan sa yuta nakakita sa makaluluwas nga gahom sa Dios.
ang kanang kautlanan sa yuta, nakakita sa magpagluwas ng Ginoo sa Dios. Awiti ang Ginoo og bagong awit, kay naghimo siya og katingalahang mga buhat. Ang iyang tuong kamot nakakabot og kadaugan alang kaniya, ang iyang balaang bukto. Ang tanang kautlanan sa yuta nakakita sa magpagluwas nga gahom sa Dios. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan, sa atubangan sa kanasuran, iyang ipadayag ang iyang katarong. Nahinumdum siya sa iyang kaluoy ug sa iyang kamatinud-anon alang sa balay ni Israel. Ang tanang kautlanan sa yuta nakakita sa pagluwas ng gahom sa Dios. Ang tanang kautlanan sa yuta nakakita sa kaluwasan sa akong Dios. Awiti nga malipayon ang Ginoo, kamo tanang kayutaan. Singgit kamo sa pag-awit, awit sa pagdayo. Ang tanang kautlanan sa yuta nakakita sa magpagluwas ng gahom sa Dios. King of kings and Lord of lords, glory, hallelujah. King of kings and Lord of lords, glory, hallelujah. Jesus, Prince of peace, glory, hallelujah. Jesus, Prince of peace, glory, hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. nasa kanin. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, karon nga nakaila na kamo kanako, makaila usab kamo sa akong amahan. Ug sukad karon nakaila na kamo kaniya ug nakakita kaniya. Si Felipe miingon kaniya, Ginoo, ipakita kanamo ang amahan ug igo na kada kanamo. Si Jesus mitubag, dugay na akong nakig-uban kaninyong tanan ug wala ka ba gihapon makaila kanako, Felipe? Ang nakakita kanako nakakita usab sa amahan. Busa nganong nag-ingon ka man, ipakita kanamo ang amahan. Wala ka ba mutuo, Felipe, nga ako anaa sa amahan ug ang amahan ania kanako? Wala magikan kanako ang mga pulo nga gisulti ko kaninyo. Ang amahan nga ania kanako nagbuhat sa iyang kaugalingong buluhaton. Tuuhi ninyo nga ako anaa sa amahan ug nga ang amahan ania kanako. Kundili panuo kamo kanako tungod niining mga buhat. Sultihan ko kamo nga mutuo kanako, ang mutuo kanako magbuhat sa akong gibuhat ug magbuhat siya labaw pa niini kay muadto man ako sa amahan. Ug buhaton ko bisan unsa ang inyong pangayoon sa akong ngalan aron himayaon ang amahan pinaagi sa anak. Kung mangayo kamo bisag unsa sa akong ngalan, buhaton ko kini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dagan ikaw, O Kristo. So mga igsuon, ni nindot kayo nga kamatuoran nga gisulti ni Jesus karon. Importante gyud kaayo ni kay usahay mawa tas passing. Matud pa ni Jesus ang nakakita kaniya, nakakita sa amahan. Ang nakaila kaniya, nakaila sa amahan. Mao na siya. Mao na'y kamatuoran nga porting nindutan. So, dili na ta moingon nga tinuod ba nang naay langit? Tinuod ba na nga naay Ginoo? Mao na siya. Nya kamo nituo na mo ana nga ang nakakita ni Jesus, nakakita na sa Ginoo. Ito mo dili. Ug mutuo mo bulahan. Kaya mura magaduda pang inyong mga naw, no? Mingon why nakakita sa Ginoo oy. Mo ang ginaisagad nga isulti din. Kita ba ko ng Ginoo?
Muna si Jesus iyang giklaro siya siya ro. Wa gyud mo mutuo. Nakaron usaon man nato pagkakita ni Jesus nga nisaka naman siya sa langit 2,000 ilan to? Mga 2,000 years ago. Tuan naman siya sa langit, di naman siya makita. Unsaon man nato pagkakita niya? Matod pa niya dire ang una gid nga makita nato, matod pa niya nga ang akong mga pulong sa akong amahan. Dili ako'y nagsulti kung dili ang amahan nga niya nako. So ang naong di es Ginoo naa sa iyang pulong. Kanabitang cellphone karon ni uso mo nagmaayo tungod sa pulong. Words may gaunaan na. Niya karon gisigundaan anang video. Naa sa video. Pero dili ko na tinuod nga tao, screen ra gud na. Pero naalay pulong. Niya ikakita nimo sa pulong. Ikadungog nimo sa pulong nga naa na cellphone nga gitawag. Ikakita nimo snaw nga naa sa screen. Unsa may imong gihunahuna? Nga nakita nimo ang tinuod nga tao o wa? Tinuod eh. Awa din mo mutuwa na. Tinuod din na. Sa una, ambot kamo din kani sila si Bradalio. Pariha siguro may anig mga generation. Uso pa man to sa una kanang love letter ba kanang ipada nga to sa manguyab ka. Nya dili man ka ditso kadto kay usahay kulba man sad kayo naibirer ba kanang tigda sa suwat. Nya ang iya sang response dito sa babae isuwat sad niya ipadapod niya adto moong birer. Una nausos una ang istorya nga birer is the owner. Ana siya Beryl is the owner. Okay, mao may kuan. Mao may magsigig kakita. Kung ang bearer sa nako, nadan ako manguyab ko. Akong bearer laki. Ang resulta sila magkauyab. Niya ko nang akong bearer sa ang parispanon sa babae nga rin ako, ang iyang bearer babae, posibleng kami mo'y madayunan. Nakaron sa ako experience sa una, o makakita gani ko sa katong akong gisugo pag pamalihog paghatag sa love letter ngadto sa akong gipanguyaban, ikakita nako niya kulbaan dayon ko kay mura bang ang akong nakit-an ang akong gipanguyaban. Tawag yapon mo anak ba? Wala na mo ana nga feeling ro no labi na sa mga millennials karon kay ditso mang text. May makisla mo atik-atik das text, mga bakakon makindan ko, anas text, may kay mo atik-atik niya, wag na, di ko na tinuod good, ana. Pero, abisan pa sa text, ang imong bearer ka na, ang imong cellphone, inigpagting sa imong cellphone, nagkakita ni mo siyang nagtanaw ka sa imong cellphone, kulbaan ka. Nga naman, tungod kay mura siyang nag-represent sa presensya sa imong gihigugma, sa presensya sa tao nga duol sa imong kasing-kasing. Muna si Kristo bearer sa mensahe sa amahan, sa gugma sa amahan padung nato. Nya karon kinsa naman say bearer sa gugma ni Kristo padung nato, human siya musakas langit, ang mga apostoles. Muna diri sa atong unang pagbasa, gidaan nila ang balita ni Kristo, ang pulong ni Kristo ngadto sa mga katawhan sa Israel. Niya kay di man sila mutuo, agida nila ngadtos mga dili na gyud Hudiyo. Sa ato pa ang pulong sa Ginoo gidas mga apostoles, ang makakita sa mga apostoles nakakita sad ni Kristo o nakakita sad sa amahan. Nakaron kinsa na may bearer sa pulong sa Ginoo karon panahon na. Karon ba? Karon buntagan. Kita na. Inyong sa ipasangils pare. Kita na. Di apil sa ko. Ang mga magtotoo. Ang mga magtotoo. Muna karon misaha din ako'y gayaw-yaw dire. Pero inighumas misa, mahimo sad mong bearer sa pulong sa Ginoo ngadto sa atong tagsa-tagsa ka mga pamilya o isig katao. Muna ang mga barangay kapitan o mga opisyalis, mang-distribute sila sa amelioration o sa kananaan kuan, mga ayuda, kinahanglan gada sila sa pulong sa Ginoo.
Na bisag i-post pa ka sa Facebook, ang imong naong pulong, naong gyapos Ginoo, dili na naong sa demonyo. Doon naman sa mga demonyo dito nga tigdawat anang inyong ipanghatag na imbis nga ko libakon hinuong kay human, italikod pala nimo nagilibak na ka. O pakakahumag panghatag, i-post na ka sa Facebook. Buhat-buhatan na kag istorya dito. Usahay matinuod ra basan, no? Na kasi tinuod. Pero mao lagi na. Padayon ba ka nga nagda sa pulong sa Ginoo? O nahimo ng pulong nga sukwahi sa pulong sa Ginoo? So muna una, ang naong sa Ginoo makita siyang pulong. Ikaduha niingon si Kristo, kung dili ka mutuo nako Filipe sa akong gipanulti, tuhuy ang ako mga buhat. So ang sunod na sad, o para nako mag-uban gining duha, ang pulong o ang buhat. Ang buhat ni Kristo buhat sa amahan, sumala sa pulong sa amahan. Muna nga ang buhat sa Ginoo mausay presensya sa Ginoo. Ang buhat sa Ginoo, presensya sa Ginoo. Nya unsa may buhat nato karon mga Katoliko nga buhat sa Ginoo? Daghan kayo. Pero naaratay gitawag og works of mercy. Mga buhat sa kaluoy. Ang assignment ninyo, samtang nag-quarantine mo, naamo na sa Google, i-Google diha, pila ka buok, works of mercy. Ang makatubag, purgatorio na mo. Niya, o magbuhat na kagsugod anang mga works of mercy, kung sa'yo resulta, maliwat na kas Ginoo, mahiusan na kas Ginoo, o makapuyo na ka dito sa langit. Kay mao na ka ang nahimong presensya sa Ginoo. Muminsyon lang kung usa ka work of mercy. Usa sa mga, di lang kumusulti, pila ka book works of mercy. Secret. Nanaam na sa Google. Kanya, usa lang sa works of mercy. Kanalang giingon, welcome the homeless. Welcome the homeless ba? Pila ka book nato ang nahimong presensya sa Ginoo tungod kay kusog kaayong mupasulod sa mga homeless. Ikaw mo diya, nahimo ba mong presensya sa Ginoo tungod kay magpasaka mo sa mga homeless? Labi ninyo gikan siya dito sa lugar nga daghan kay COVID. Sige. Imo nang igsuon. Gikas abroad. Nya daghan kay COVID dito, kas Amerika kay hapit naman mo 2 million ang positive sa Amerika. Gikan siya dito. Nya kuan pa man, GCQ pa man, ECQ pa man. So, itog pa niya, dili siya din kaatos ilang balay, niya ikaw may dulduol sa airport, ikaw mo iyang tuktukon, kaya na siya puyo usas inyo. Ayon sa man, mapuyo, dili. Nahimo mo siyang homeless, kaya di man siya katabok na tos kuan, na to sa iyang lugar. Niya, saan, papuyo, dili. Igsoon na ni mo, daghang kay karon mga buangon. Dili mo papuyo. So kining pulong sa Ginoo mahimo lang ni siyang epektibo sa mga taong dunay pagtuo. Ang buhat sad sa Ginoo mahimo sad siyang tinuod nga buhaton sa mga taong dunay pagtuo. Ug unsa man kining maong pagtuo nga ang Ginoo mupuyo nato kung magbuhata sa iyang mga pulong o magbuhata sa iyang mga buhat. Mo nga ningon si Kristo dire, ang nagtuo kanako magbuhat sa akong mga buhat o magbuhat paglabaw pa niini. Iya pa ganing isulti nga labaw pa niini. Unsa may katapusang buhat ni Hesus, nagpalansang sa cross para sa iyang mga gihigugma. Nya kita kuno nga magbuhat ani makabuhat paglabaw pa niini. Ang buto sa pay labaw ana, pero na ating alilabaw pa. Kay matod pa niya diri, ang tanan nga inyong pangayoon sa akong ngalan akong ihatag kaninyo. So sa ato pa, makabuhat kitag labaw pas gibuhat ni Jesus. Sama pananglitan kaning cellphone. Nagbuhat ni Jesus ani. Cellphone ba? Wow, wa sila nagbuhat. Pero tungod sa atong gugma sa paggamit aning atong gitawag og knowledge, gasa man is Ginoo. So sige ginatong paningkamot gamit anang knowledge, nahimo nato ang cellphone o ang kaning gitawag nato network na nasira na gani ang usas mga media networks, no? na nasira na
Nasuspenso pa. Kanang pero nabuhat na nato nga wa na mabuhat sa una. Karon nabuhat na tungod kay gauban lagi ang Ginoo nato. Gasab yan as Ginoo, grasya yan as Ginoo. Unya kanirong mga simbahan, kaning simbahan nga atong misahan karon ug ang mga simbahan nga dagko kaayo, mga nindot pa kaistanan, gagilak-gilak ang mga gold, daghan kayo mga gold simbahan. Nabuhat din ang Kristo sa una. Wow, gatago-tago ra sila sa una, adto ras daplis baybayon, adto ras mga bungtod magwali si Jesus ug maguwan igo din sila sa uwan. Karon nindot na kitag mga simbahan. Dagko pa kay kolekta. Karon wa lang ron, pero inigbalik anin na magini makuha basta di lang ta mamatay sa COVID. Nya kana lang kolekta daan. Kana rong dagko na kayo mga pundo ang mga panudlanan sa mga religious communities o mga parishes o dioceses na dagko kay pundos kwarta. Gipalinding ganin ang uban karon tingali. Maningali lang sa ko kay namin musulti na ako na naglinding ko no nya gika simbahan. Ambot lang tinuod ba na o mo kasuway loan gikan sa simbahan. Kausara man. So mo na diin man ang kurtaha. Na adis Kristo anas una. Wa guidance ni sa Ginoo tungod kay nag-ampo ta o nagbuhat sa buluhaton sa Ginoo. Daghan pang mga butang nga nabuhat karon, developments nga nahimo sa simbahan, dagko kay mga developments, technology, kaning civilization, education, purti ng dagkua sa nahimo sa simbahan hangtod karon tungod ni kay ang Ginoo nag-uban kanato. Kaning pagsumpo aning COVID, gamay ra kay ni nga buluhaton. Na kun kuyog lang nato ang Ginoo, kun kuyog lang nato si Kristo kay nagsigitag buhat sa iyang mga pulong, nagsulti ta sa iyang mga pulong, dili kay magsigsulti atong pulong. Nabitay gipost rong TikTok diha sa cellphone. Akong gitan-aw kay gi-forwardan man sad ko, ang nag-forward ra ba nako, murag ako mang pipila ka batch sa kuan seminaryo niya akong gitan-aw kana bang magic bas babae magic sa babae bagahimog magic sa stage dako kayo nga kana ganing kuan ganing theater daghang ing tawo namo so kibaw kung sa to nga event mga couples nito daghang kayo laki babae daghang kayo sa mga mature na ba niya ga magic siya dito sa tubangan ang iyang gida kay katong puwa nga panapton na gamay. Nya iyang anaos iyang kamot, iyang nga rin, ana, wa na diha. Sunod, there is bulsa sa iyang blazer. Bulsa sa iyang blazer, diri niya gikuha. Ana, nya haron dili na madudahan, nagisuod siyang blazer, gihubo niya iyang blazer, bra na lang, nabilin. Ana-ana na sa siya, ana. Pag ana, wa na sa dihang panapton. So, diri man gilupitan, o may wabay bulsa ang iyang sayal. Diri gilupitan sa may garter, dito ilaw ba sa sayal, luyo sa sayal, iyang gikuot dito na gawa ang nakuha niyang napton. Iyan na sang giabli ang siper sa iyang sayal niya, iyang gina mga tao, masaman, waon, nisagit sa mga tao, agikuha po niya, tibak na lang, o bra. Sus karon kay pag anak-anak na sa niya, iyan naman sang, diri naman sa niya nakuha siyang bra. Di yan sa action nagkuha, iwas sa mga tao, sige, kuha sa niya, di karilin na hibilin. Ibaw na mo, no? Paghapon, ano na siya, wala na ikaw niya, mga tao na nyakit, madaga kayo, mga dagko, mga formal ko nga diri. Diri na sa niya gikuha ang kuhan, ang kaning katungpuang panapton. O di, iyan na sa niyang ikuha. Pagkuha na ako na lang gi-off, no? Now, kani, kibaw na sa kuno, nasa na sa kaniro niya, ang bottom. Ano naman niya mga lungag ipansor? Basta galing sa tusdunggan, alis ilong. Akong pasabot ba, katong maong pagpakita, o ang gipasa nga nako, na usay, ipasa na ba sa nakos lain, usa kani, pulong pa nis Ginoo. Buhat pa kanis Ginoo. Abilidad pa kanis Ginoo. Yes, atong gihimong katawanan. Pero usahay, wa na maigo sa pulong sa Ginoo o sa buhat sa Ginoo. Muna itong likayan karon. Labi na gitang ni sa simbahan, labi na gitang ni ang gapuyo.
sa pagtuo sa simbahan. Kay lisod kaayo kung maanod rata sa katawhan. Muna si San Pablo, nibiya siya dito sa mga tao nga ning salikway sa iyang pulong o sa ilang buhat. Nya siya sad ang nagsuhat diha sa Roma, sa nang kuana, chapter 12 man siguro to, niingon siya nga, ayaw ninyo ipahaom ang inyong kaugalingon sa kalibutanon nga standards. Do not conform to the standards of the world, but be transformed by the renewal of your minds. So ang atong utok, ang atong bakba, ang atong buhat, may unta muhaom gyud sa buhat, sa pulong sa Ginoo, aron nga mahimo sagta nga presensya ni Kristo ug ang tawo nga makakita nato, makakita sad unta ni Kristo ug makakita sa Amahan, makakita sa Dios tungod sa atong pulong ug mga buhat. So diha ron sa inyong balay kamong nag-isikyo, hala, paningkamot na mo nga mahimong presensya ni Kristo nga ginikanan gamita ang pulong sa Ginoo. Kanang pamalikas di gid na pulong sa Ginoo. Muna kamong mga anak balikaso na kay mo ingnadayon pa unsa man na pulong na sa Ginoo na. Nya moingon sa ang Ginoo, moingon sa inyong papagbama unya kanang sigigduan ng computer, buhat pa nas Ginoo. Ni murong anak dito gasigig short mubo kay short. Unsa man na day buhat nas Ginoo ana. Naon pa nas Ginoong imong sinul-uban ana no. Sabi niya, ikaw diha pa, kanang imong inom, unsa man na, naong pa nas Ginoo. Isig na lang tag pangutan anay, wa na lay kanang kasab-anay ba? Pangutan na lang. Ana. Nindot pa na, no? Magtinabangay ta pagpahinomdom, nahimo batang presensya sa Ginoo diha sa pulong o sa buhat. Pagampo sa katawhan. Mga igsoon, pinaagi sa atong bunyag, kita nahimong mga anak sa Dios o nahisama kang Kristo. Busa, ato karong ipadangat ang atong mga panginahanglan ngadto sa atong langitnong Amahan, pinaagi sa pag-ingon, Ginoo patalinghugi kami. Nga ang simbahan lukop sa kalibutan, mamahimong ihimplo sa kahiusa, paglaom o paghigugma, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Nga ang mga mangulo sa atong nasod, magmatinud-anon sa ilang pagpangalagad sa katawhan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Nga kita nga nabunyagan, mutubo diha sa kapuno sa atong Kristohanong kinabuhi, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Nga maningkamot unta kita sa pagkabig sa mga walay pagtuo ug nagduha-duha, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Nga ang sulubuan sa Dios, Teofilo Kamongot, Obispo, mabayaw na sa kaduganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Nga ang atong mga igsuong mihalina, makaambit na sa kalipay sa nabanhawng Kristo, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Ginoong Dios namo patalinghugi ang among mga pag-ampo. Ihatag ang among gipangamuyo diha sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pag-ampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. O Ginoo, santo sa kining mga halad o sa imong pagdawat sa mga espirituhanon, himua kami alang kanimo nga mga gasa nga way katapusan, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Nausap kanin, Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang nagibayaw nato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagahom sa tanan. Angay matarong gayod nga malipayon kami sa pagdayeg kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayod niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw, kanus-a si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Pinaagi kaniya
ang mga anak sa kahayag nahimugso nganha sa kinabuhing dayon ug alang sa iyang katawhan ablihan pag-usab ang mga ganghaan sa langit. Ang amo god nga kamatayon natubos man sa iyang kamatayon ug ang among mga kinabuhi na banhaw pinaagi sa iyang pagkabanhaw. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Paskos pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan ni duyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayon ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nini mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag ni iningadto siya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pans kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip na ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among papa, ni Jose ang among arsobispo sa tanang mga pari, mga relyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gipamisahan karon ug kadtong mga nabiktima sa COVID-19. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug kadtong nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro kalungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahong amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa ta pagsangpit sa tulangit ng amahan, pinaagis mga pulong ni Jesucristo. Amahan namo, anaa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, pasayloa kami sa among mga sala. Ingon na nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, inunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo.
samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man naging harian ang gahom ug namaya Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuwa ko nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita Ginoo, kaming nakadawat sa mga gasa sa misteryo nga balaan nangamuyo nga mapaubsanon nga ang gisugo sa imong anak nga buhato namo aron paghandom kaniya makadugang unta sa among gugma kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata. O Dios among amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan nga unta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19 nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi o mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliupo kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus o sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Biyahe ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo o dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal o nasudnong pangagamhanan o mga pribadong ahensya nga nangita o kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliupo usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kayuhan sa tanan o sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo og nagahari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos. Iampo mo kami. San Rafael Arcangel. Iampo mo kami. San Roque. Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz. Iampo mo kami. San Pedro Calungsod. Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Usas mga nindot nga gasa nga atong dawat karon mao ang pagkahimong larawan sa Ginoo. Mahimo na ta nga presensya sa Ginoo. Ang ato lang buhaton, ang pulong ug buhat nato
maningkamot ta nga pulos gyud pulong ug buhat ni Kristo. Ang Ginoo anaa kaninyo. Manasa kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Celebrate Jesus, celebrate. Celebrate Jesus, celebrate. He is here.